Clouds, no? Murag og clouds. Tarawa, ning gamay nag mga clouds na kay gihakot ni Sang Goku. Ning sakay. Di odto naman ko drone. Sa Tinton Clouds. Oh, Padung ade. sa planetang Mimic, di ba? Nagdali to sa Gogo kay kalibangon ko, no? Nag-igit manggod kinamista man. Sa Elmer Blues. Hello, good morning mga ka-Junjuns, and welcome back again to my YouTube channel, Junjuns TV, and please click the notification bell and kanang i-all para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. Mga ka-Junjuns, niya na ta sa dapit sa Sea of Clouds. Jadi agaw mga kauban, no? Good morning. Yes! Welcome to our vlog. Ning pahaway me kay nanga-racer pagamong motor. And ala jo ana may gilakwan gidaganan. And dyan na namin sa part sa Sea of Clouds at unahan. Hello. At unahan mo na ang entrance sa mga tuta kay nakita na dyan namo ang paano ang mga clouds. Yes. It's morning again. So atomong dalhon nga to sa unahan. Kay si Lolo Kikoy di agi buntas na. Okay. So once again, good morning mga ka-Junjuns. Jadian ata sa Sea of Clouds entrance. Usa day ni siya sa mga sa Danau Adventure Park. Sana may pakita ninyo ang entrance sa Sea of Clouds. Yes. This way to Sea of Clouds. Ningon ang ningon ang management ato nga nagbantay nga daw ko na sila kay ba kung napakakunuroy clouds kay murag kon pero dama may nangalab dyan ganinang mga clouds. Among gitawag si Goku kay arong magpadadon og clouds nga re bao makadama ka sa Goku. So diha ka mga kauban nagpan sa fill up og kuan as protocol sa COVID, as health protocol. Ano yung pagkawag ko na po eh. Kaya mandanig sa mga iguro. Yes. At hinahinay namin. Yes. Daghan ang bisi naday nangana aron ma'am. At Lima na to sila kami. nawahi ra day me. Sige, salamat ma'am. Are hinahinay sa me kay. Yes. So padong na mo saka mga ka-Junjuns ug ta si Lolo Kikoy grabe. Kuana si Lolo oh, excited. Di manghuwat. Hala, mga 600 kilometers pa ko, no? 600 meters ta. Wag lang ka pa mig half kilometers, sobra. Ade hagdanan pa daw sa langit. 6 feet below the ground. Oh my God. A few moments later. Let's go! Hello mga ka-Junjuns! Hey mga ka-Junjuns! Na dyan tayo sa kinabukirang bahin diri sa Bohol. Di pa ni Bukid. Asa ang pagtulo? Bukid, taga-Bukid. Hindi, taga syudad. Ah? Syudad sa kinatunga-tungaan sa bukid. So makita ninyo mga ka-Junjuns nga na
sea of clouds pero ano man eh, baybayin. Mura naman sa ko ano kanang Mura naman gunig na mura galis niya bang anak sana. pero kung makaari mo makita jud ninyo nga mura jud sa clouds no. Mura jud clouds. Na ang mga pags ra ba? I mean kanang mga pags ra ba maragi gikuan na nila nga kuan. Talawa, ning gamay nag mga clouds na kay gihakot ni Sang Goku. Ning sakay. Di odto naman ko drone. Nag first trip man guganay na si Sang Goku. Oo, kay kana San Goku musakay mo na sa clouds day. Oh, sa Kinton Clouds. Oh, Padol day. sa planetang Mimic, di ba? Oh, kay na ani. Ngit nagdali to San Goku kay kalibangon ko no. Nag-igit manggod kay mamista man. Ganadlok to isang Piccolo. Kay pangkapoy man to mga kauban no. Nasi ko ano. Yan mga kauban, si Sak. Sak. Elmer Blues. Wala sa mga ni. Udah siya man. Kaya pa? Okay pa? Mark, kaya pa Mark? Okay kayo. Bong na bars. Kaya pa Bong? Kaya pa. Mamaw. Dahil mga kuan, mga dalagang dila. Magandang dilag, puso ko yung Taka, masyopok ko. Taka. Nagkapag ipagkubaan na may kagamong gasolina hapit na mga horot. May kita gasolinahan. Oh my God. Mga sumanggod. Pero doon ako no danig sintro sa Daguhoy. Dito na naman tayo Daguhoy. Na kung way gasolinahan ito. Ha? Kung way gasolinahan. Naa. Daguhoy, sa sunod Carmen naman siguro. Mana. Sige. Da pwede po ta Daguhoy, mabalik ta og kanang mahayag. Sana all na mo balik. Ano ba na? Nada ini hawa. Kaya na may mubalik. Mada pa sila kanin ni balik. Ako wa gadyo ning balik. Basta gwa po ni hawa. Saman, ning pilit. Saman, gitusok. May station ra siguro to. Pero kaning bata, naghana jo gipa. Asa ni bata di. Ay kalma ra kayo si Sako. Isa na to sa kagi mo. 5 ka bok pagana yan ni bata ni. Lay kay istoryahan sa katong dapit daw nakabuk ba. Pag-ura ni napabuntag og kuan gud kanang unsay pangana ng kuan na. Lodabi. Bago sa nagpabunsag sa inestoryahang Lodabi. Salamat, magandang dilag. Cig. Ngini hara man si pusing ning bata ni. Inspired ka dyan niyo, basig marag nakakita na siya rin forever. Anang clouds to? Forever. Pags. Pero, lo, tanawa, lo, maklaro ba to talagi, anong dako, problema siguro, ano tayo, nakapuha to Asa? To kabaw baka man na. Oh. To naghinoktok. Nga na, isom. Wa man good. Tara nakapuha ka. Oo, na di ay. Ay, nakapuha ka na, ka na. Oo. Dera na. Tara yung lang. Dera. Klaro. Basin ko na siya kanang desperada na siya. Desperada kay di ba lalim ning mawadaan kas imong minahal. Wow. Kinabuhi. Oy, pero di lalim ng way pamahaw. Tanawa ra sa kiyo. Kabalaka na. Pero undong, ikaw may naka-experience og kanang gibiyaan sa may Ako kuwan? gibiyaan ko, pero okay raman kay nibiya man sad ko.
Unya pagbiya ni ani mo unsa may imong kuan dis amang kanidong. Dis amang kanidong. Di sa mga kanidong pagpisa ni dyan mo. Kung mamiya sila, mamiya punta. Sila na tayo kayo pa mamisa. Atong pangbisaan. Kaming Wala tanan. lang gasolina mo bisa na to ha. Patay magdodo ta sa motoron. Yahak na. Ito sa may magibati pagbisa ni Jachok. Di kanay mga babae kung mamaya biyaan sa kunupot. Napoy bay dalis ubos na. Naarap ako na si Kwate. Muagi ta na kung kuan. Mudong ka dalis taas. Si Kwate. Kaya pa. Sa larong oras ha. 600 meters para ba atong baktaron? Time check. Time check is May pamahaway. 6:57. Okay, 3 minutos para alas 7. Alas 7! Ginoo ko. Oh my Mga God. laagan. Medyo agyaptan ay. Grabe ng lakawa. Tungasun ra ba to dito? Sulit! Sulit dyan mo mga ka-John sa atong lakaw, sa atong laag. Among gidabi sa asa. And salamat din dyan kaya niabot na tag 3,000 subscribers. Oh, maabot pa tag 1 million na! 1 million pala. Grabe. In hours, 1 million na. Muna yung lugar sa mga single. Ha? Di lugar sa mga single. Nga naman! Di mo ko double, pero single na ko. Naman si Inday answer to. Ay si Kuan ay Rose! Si Rose makapugsit! Uy, ginoo ko. Nang kuyawa na kay makapugsit man. Haplay do pala mandaan pugsit na. Sit na! Apelido ba? Giganahan ha? Kuliras. Pugsit na! Uy, ginoo ko. Apelido na nag-ono, alaga, giganahan na sab! Ay, magisgat na nung kay bad yan, bad. Oh, mura ni sa Alicia na. Kabantay mas Alicia na, mao jud ning kana. Inga naman po itong Alicia, atong labawan, di ba? Atong makita na ito sa binabadje. Nga ang sa sentro po magpagsuga. Doon naman nagbaktason lang. Pero kung sayo pa jud call kanang mas daghan jud ang daghan pag ko no, baga sa baga. Oras ako, mga 5. Mga kuan. Uy, hala, parang ato ha? Karon ko. Di oy. Di oy. Bitaw, lasinda man na ata dito agli ko dito buting bato. Sure oy. Lagi promise. Wadyo ko nagkuan, wadyo ko nagjoke. Walang halong birong joke, ne. Nag-joker ka. Joke lang. Huwag kang magagalit. Ha? Ay, pa nagdusan-dusan si Tay Ariston. Tapos Purame ito ah. Hoy, si Purame nag-vlog. Shout out ko nilang kuan. Terry Bors ni Florami Bolana. Lagi ang partner ni Lord delay sa burst. si katong Mayora. Manang Helen og si Mayora. Regards kay Mayora, loy. Ate kon si gwapo. Ada. Record ko no ni Mayora. Grabe. Dong, ko ang Christmas ni Mondong. Pero paila-ila ka na mo. Amo kang ilap team ni Mayora. Say vlog, karabal vlog. Ano kabutan do ganing bata. Oh my G. Let's go na kay. Let's go. Sama ka John. Ito na. Ano natatawan, daghang salamat sa inyong pagtanaw kanunay sa atong mga vlog ug mayon na lang ko. Please, sawa pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please i-like, unsa i-share, idaghan-daghan og share, unsa i-subscribe kay aron managhan atong subscriber, unsa tan-awan sa atong mga video kay malingaw mo. Makalibot mo si Bok Bohol og wa na COVID, mato ta Cebu kay nas Lolo Cakes muda na to ato Cebu.
In February mo ato Cebu at mi mag-celebrate og Valentine's Day pasigwa mi. Uyab. Oh yeah. So, ngayon ang daghang salamat mga Junjuns and good Senyor. bye. Bye! Goodbye! Oy, bye sa mo! Ah. Senyor. Bye-bye. Out time mga ka-Junjuns. So, unang-una, may shout out kay Rads Gorty Passion. Oh yes. Rads Gorty Passion. Nagkasalamat sa pag-duaw sa atong mga video. And Idol John, pabisita sa akong payag. Salamat. Okay, nabisita na imong payag sir na suklian na. Okay, nagkasalamat. Next is may love shout out kay Angelica Bacolpo TV. Oh yes. So ang ninja nini just back mo to vlog Angelica Bacolpo TV. Okay, visit the YouTube channel of Angelica Bacolpo TV and also Rads Gorty Passion. Now visit the YouTube channel ni kanang Just Back Moto Vlog. Okay, daghang salamat Just Back Moto Vlog. Another shout out, mega love shout out kay Ma'am Esther Norway Boholana. Oh yes, thank you so much. Hashtag Team Tosok Sang Kikoy member si Ma'am Esther Boholana. And of course, si Ma'am Edita Yopyo. Yes, Team Tosok Sang Kikoy member also. Yes, daghang salamat din sa kanunay ninyo pag tanaw sa itong mga video nga si Ma'am Edita Yopyo is naakaroon nagabase sa Saudi Arabia. Yes, daghang salamat Ma'am Edita Yopyo o Ma'am Esther Norway Boholana nga naa sa Norway. And big love shout out kay Miguel Auteda. Yes, sa iyang YouTube channel nga Michael Bersano. Okay, daghang salamat Michael Bersano sa kanunay nga pag tan-aw sa itong mga video. Yes, from Gindolman, Bohol. Michael Bersano YouTube channel. Visit the YouTube channel of Michael Bersano. Another shout out, mega love shout out Ma'am Ana Limolar. Okay, nga nakakaroon na gatanaw na sa Kuwait. Oh yes, thank you so much Ma'am Ana Limolar nga avid fan ni Lolo Kicks. Nang regard si Lolo Kicks ni mo Ma'am Ana Limolar. Another shout out, mega love shout out Sir Mario Ibrada. Okay, daghang salamat Sir Mario Ibrada, ang usa din sa mga hashtag team Tusok Sang Kikoy. Okay, og magpamembrohon na po namo si Ma'am Ana Limolar sa team Tusok Sang Kikoy. Thank you so much dito Sir Mario Ibrada. Okay, daghang salamat. Another shout out, mega love shout out kay Filipino Icor Cooking Time. Okay, nice, galing, keep it up. Okay, thank you so much Filipino Icor Cooking Time. Okay, nabalikan ko na yung bahay mo, nabisita ko na, daghang salamat. Another shout out, mega love shout out kay Ma'am Luz Avanzado. Oh yes, kagwapo ni Lolo Kiko. Yeah, gwapo kayo si Lolo Kiko. Daghang salamat Ma'am Luz Avanzado. And of course, mega love shout out kay Ma'am Salome Ramilo nga kalingaw na uwahi sa ato ang LS. Okay, makabot ra ka ma'am pun makasadot ang LS. Daghang salamat Ma'am Salome Ramilo sa kanunay nga pagtanaw sa atong video. And again si Ma'am Luz Avanzado nga membro sa Team Tusok Sang Kikoy. Yes, daghang salamat. And of course, usapon sa mga membro sa Team Tusok Sang Kikoy nga si Ma'am Boholana in Norway. Yes, nga naa siya sa Norway. Mega love shout out sa ato ang avid
Japan nga si Ma'am Boholana in Norway in the person of Ma'am Ginny Gopio Dili. Yes, nga naa sa Norway. Daghang salamat. Thank you so much. Thank you so much. Hashtag Tusok Sang Kikoy member Boholana in Norway. Yes, thank you so much. And of course, may love shout out kay Ma'am Emilia Llamazares. Okay, daghang salamat. Kakugihan Lolo Kicks murag si Idol Junjun Kugihan pod mag-upload bagong video. Shout out sa singer Alayoyo Veliame. Yes, ang akong utsuan niya si Sinon Conchance Hanyola. Daghang salamat Ma'am Emilia Llamazares ug sa imong husband nga si Retired Second Lieutenant Llamazares nga naa sa Tanay Rizal. Ayun nga, kaliwat kini sila sa taga Loon, Bohol. May love shout out sa mga Llamazares family nga nasa Loon, Bohol. Okay, thank you so much. Another shout out, may love shout out sa I Need You. Yes, I Need You YouTube channel nga naanaga base karon sa Cyprus. Yes, Europe, Cyprus. I Need You YouTube channel nga nasa Cyprus. Silingan siguro mo ni Ma'am Abigail Vlog kay napod si Ma'am Abigail Vlog sa Cyprus. Okay, daghang salamat. I Need You. Another shout out, mega love shout out sa kay Mars TV. Okay, daghang salamat Mars TV. And of course, mega love shout out kay Verne Geronimo, Verne Balela Geronimo nga naa karon nagatanaw sa Sarangani province with her son nga si Jijan Geronimo nga mao'y nagtudlo na to kabahin sa Whitey World. Okay, daghang salamat Jijan Geronimo o Verne Geronimo nga naa sa Sarangani province. Another shout out, mega love shout out kay Sir Leo TV Adventure nga naa base karon sa Japan. Mega love shout out ni Sir Leo TV nga nasa Japan ug sa iyang asawa nga si Ate Mars. Okay, visit also the YouTube channel of Ate Mars kay liro na mo kanta labi nagtingog mga nga kanta. Okay, daghang salamat Ate Mars and Sir Leo TV nga naa sa Japan. Thank you so much. And of course, mega love shout out kay Ons TV nga naa sa Cebu karon sa Lapu-Lapu. Daghang salamat Sir Leo TV nga usa sa mga membro sa team Tusok Sang Kikoy. Oh yes. Okay, daghang salamat mga paramuot nga membro sa team Tusok Sang Kikoy malingaw ta kaadto. So, apil na mo sa among team Tusok Sang Kikoy kay arong malingaw mo. Matusok-tusokan mo. And of course, mega love shout out also kay Sir Jonathan Alolino nga naa sa Flushing Meadows, Dawis, Bohol. Okay, mega love shout out sa mga security guards sa Flushing Meadows, especially ni Sir Jonathan Alolino nga naa kanunay nagatanaw sa tong video nagabase sa Flushing Meadows, Dawis, Bohol. Daghang salamat Sir Jonathan Alolino, usa sa mga membro sa Team Tusok Sang Kikoy. Another shout out, mega love shout out kay Ann Liwa. Okay, akong kumari nga naa sa Qatar. Okay, daghang salamat Mads Ann Liwa, among silingan din sa Kalinganay nga naa karon sa Qatar. Kinakos ka na akong kumari. And of course, mega love shout out kay Ate Meme Vlog. Okay, daghang salamat Ate Meme Vlog. O mega love shout out also sa ako ang idaan si Teacher Sabina YouTube channel. Okay, visit the YouTube channel of Teacher Sabina kay makita ka dito og mga video nga na ang isang mga content gamit pang online. Okay, for grade 3 and grade 4 leksyon na ita
nanay mga kwentong bayan, mga paan. So visit the YouTube channel, tanawa ang YouTube channel ni Teacher Sabina. Okay, salamat. And of course, bigyan love shout out kay Melax TV, Melvin TV, and Mel Gaming TV. Mel and Mel Gaming Channel. Yan. Nana sila ron sa Manila. Saga-amo-amo na. Dagan po na sa mga video. Hapit na po na siya. Murag to nga na siya sa 1K. Okay. Dagan, salamat. And of course, bigyan love shout out sa akong silingan o kumaring YouTuber o sa monetized channel nga si Robisi Magala. Visit the YouTube channel of Robisi Magala. Yes, nga nag-premiere siya gabi sa idang kilay. Nagpakilay siya. So kinsa tong gusto magpakilay, tanawa ang idang video kay naagi kilajan siya. Nag-buwan siya gabi nag-premiere 8:15 among gisugod sa Team Tutok sang Kikoy. Okay, nagkasalamat Pads Robisi Magala YouTube channel. And of course, nagkasalamat shout out kay Angelic Buholana Vlogger. Okay, nagkasalamat. So mara itong mga gipang shout out mga Johnchons. And before we end our shout out, before we end our video, please like, share, and subscribe my YouTube channel Johnchons TV, and i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga ato ang i-upload. Kanang i-play po ang mga pahinomdom para kanang na yung mga mamisus pukon pukon. Salamat mga Johnchons kay basin mo abot atong pen. So happy na ang tanan. And ngayon na lang ko mga Johnchons, dili na lang tataman. Ug daghang salamat sa pagkanunay nga pagsuporta sa atong channel ug kanunay pagtan-aw sa atong mga video. And ako, bye-bye and once again, good morning mga Johnchons. Bye-bye.